Usa ka oras sa dili pa ang pagbukas sa klase karong Lunes, ipakatap ang kapulisan sa nagkadayang mga tungaan sa Dakbayan sa Talisay. Si Chona Carion sa report. Alas 6 sa buntag ipang-deploy na ang mga pulis sa mga tunghaan, din adunay ipahimutang nga Police Assistance Desk. Kung adunay mga pangutana o magpakitabang ang mga tinunan o ginikanan at tumuduol kanila. Mato di Major Arjolito Cabagnot, Deputy Chief sa Talisay City Police Station, nga siguroon sa kapulisan nga hapsay ang pagbukas hangtod na sa pagpanggawa sa mga tinunan. Gawas sa gideploy sa mga tunghaan aduna usay police vehicles nga magpatrolya sa palibot. Unya na nila wagtangon ang Police Assistance Desk sa mga eskwelahan kung napahimutang na og tarong ang mga tinunan. Dapat ang atong kapulisan dito nakadeploy na 1 hour before mag-open ang klase para masiguro na to nga ang pag-abot sa mga estudyante kuan yo kinta secured sila o kanang maka-assista kung unsay angay nato nga matabang. Alas 7:30 sa buntag karong Lunes, dungan nga ipahigayon ng flag raising sa mga pampublikong eskwelahan sa Dakbayan sa Talisay atul sa pagbukas sa klase. Uban ni Marlon Malgazo, Chona Carion, Balitang Bisdak.